Tulo ang angol sa bangga sa motorsiklo SUV sa Maa Bypass Road sa Davao City kaganihang alas 7:20 sa buntag, Nobyembre 5, 2024. Sa inisyal ng investigasyon sa kapulisan, padulong sa Carlos P. Garcia Highway ang motorsiklo na gimaneho sa 21 anyos nga si Jesse Dominguez sakay ang backride ni ining 20 anyos nga si John Carl Tumali. Nakasubay sa kasugat nga lane ang motor ug nabangga kini sa SUV nga gimaneho ni Pablo Ribota nga resident sa Surigao City. Tungod sa impact, nabagnos ang motorsiklo sa semento ug nabangga pa kini sa laing motor nga gimaneho sa 60 anyos nga giilang sila Razo Baldemo. Nibuto ang ligid sa SUV ug nangaangol ang tulo ka mga tawo nga gipangdala sa ospital. Samtang gikustudiya na sa kapulisan ng duha ka motor ug SUV nga nalambigit sa bangga. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines. Stay safe.